Hello mga kagaspel, maayong adlaw, maayong buntag, maayong udto o maayong hapon o maayong gabi kanimo kung unsang orasa ka man nga nagtan-aw karon. Kumusta mga kagaspel? Ang hinaot ko nga ana mo sa kapiskay sa inyo nga panglawas, especially ining panahon sa pandemic na dili kay balikayan na mabati tag kabala ka kahadlok na basin isa unya sa atong mga minahas kinabuhi or maybe kita maigo ta sa kini nga COVID-19. Pero ako ang mga pag-ampo na dili ginaitugot sa Ginoo nga mahitabo. Now, ato ang pagaisgutan karon ang kining may tungod sa kaminyoon, especially sa mga couple na nagplano nga mosulod sa kaminyoon, magpakasal, or maybe katong mga single nga nagtan-aw dira nga naapoy plano nga mosulod pud sa kaminyoon, nigabot unya sa right time nga gitakda sa Ginoo. Now ang uluhan sa ato ang pagaisgutan karon, magaisgut kita ni ining 7 areas of preparation you must complete before you are getting married. Pito ka area sa pagpangandam nga imuhang trabahoon diya sa imuhang kinabuhi una ka mosulod sa kaminyoon. Now kini ka pito ka importante mao kini ang gi-overlook sa uban or gibaliwala sa uban nga diin dapat unta ilahang trabahoon diya silang kinabuhi before sila mosulod sa kaminyoon. Una, spiritual stability. Make sure na spiritual stable ka kay nganuman tungod kay kun ikaw adunay lig-on na pundasyon sa imong kinabuhi. Kini nga foundation mao kini ang muhold kanimo og sa imuhang mahimo unyang asawa o bana aron nga dili kamo matay-og or mapukan inig abot unya sa mga storms or sa mga unos sa kinabuhi. In Matthew 7:24 to 27 ato ang mahibaluan or makita dira nga ang kadtong foundation nga nakalubong gyud mao kadto ang mahimong lig-on og makalahutay inig abot sa mga unos. The same pud sa ato ang kaminyoon na kung ikaw lig-on na spiritually makaya nimo kaysa panahon sa kaminyoon baya dili baya gyud basta-basta, dili baya gyud na tanang higayon hayahay, doon na gyud mga pagsulay nga masinatian. Ikaduha is emotional health. Nganong kinahanglan man nga ato ang trabahoon ang ato ang emosyon nato tungod kay basin baya naatay kinaiya nga dali ra ta masuko, naatay kinaiya nga dili mapinasayloon, naatay kining mood nga mag-usab-usab. So mao kana ang ato ang trabahoon kay diya sa kaminyoon kinahanglan kabalutan nga mo control, kabalutan mo hatag sa ato ang pasaylo, kabalutan mo resolba sa ato ang kasuko o kabalutan mo manage sa ato ang mood nato. Kay diya sa kaminyoon natural lang masuko o kaya namoy mga misunderstanding pero ayaw gid itugot na mapukan ang inyong kaminyoon tungod ni ini nga area sa kinabuhi. That's why before ka mosulod sa kaminyoon, i-fix una ni siya. Before ka mosulod sa kaminyoon, i-fix una kining problema diya sa imuhang kaugalingon. Ikatulo is physical fitness. Anong kinahanglan man nga physically fit kita because this will help you to attract the opposite sex. Labi na kung wala pa kay nakita nga mahimo nimong kapika sa kinabuhi, single pa ka. So kinahanglan nga physically fit ka kay maka-attract tinuod man nga ang imuhang future unya nga mahimong asawa, mahimong bana, mas importante sa iyaha ang kun unsa man naa sa sulod sa imuha, meaning unsa ang sulod sa imong kasing-kasing o unsang imong kinaiya or batasan or attitude or character sa kinabuhi. But ato ang timan-an nga ang mahimo unyang partner nato or mahimo nimo unyang kapikas sa kinabuhi mupuyo siya uban kanimo through outside appearance usab. So importante nga physically fit ka tungod kay makahatag kini og attraction sa imo unya nga mahimong bana or mahimo nimo asawa. Now, take care of your body and your body will take care of you. Ikaupat is financial soundness. Sa may but pa sa buti ini, develop good responsibility with your money. I-develop nimo ang imuhang pagiging responsable sa imuhang kwarta. Sa unsa nga pamaagi, aduna ko'y mga suggestion kanimo. Through tithe, sa pinaagi sa mga tithe nato, mga tithes dira sa simbahan. Ikaduha, give. Kinahanglan kabalo ka mo hatag. And another one is save. Kung dili man gani importante ang mao nga butang, then ayaw na lang palita. Mag-save ka. Then tithe, katong gingon ganina. Tungod kay ingon ang pulong sa Ginoo in Malakay chapter 3 verse 10, dalaan ninyo ang inyong ikapulo dito sa balay sa Ginoo aron adunay pagkaon dito. So lay ako og tan-awa, ablihan nako ang gangaan sa mga panalangin ug igabubo nako da kanimo. Give, kinahanglan kabalo ka mo hatag. Dili ta sundog anang unggoy bitaw na sige rag buka ang kamot
Labi na makakita sa imo nga naay saging gigunitan, magsigirag buka ang kamot pero pag tagaan na nimo na ikaw mangayo, kumkum ra gina permente. Dili ka balo mo mubuka sa iyang kamot niya. Sa dili ta anak nga kinaiya. Kinang kabalo pud ta mubukhal sa ato ang mga kamot nato. Hinumduman nato ang babae o ang lalaki o sa bisan kinsa pa man, mas attractive sa ilaha ang tao nga bation bitaw nila silang kaugalingon na medyo secure sila sa tao nga good provider. Kini na mga tao ginatagaan gyud nila gimug-aton ang kining mga tao nga kabalo mo manage sa salapi o good provider usab. Ang kabaliktaran ini murag moatras gyud sila sa mga tao na kining mga reckless, mga spenders, mga gastador kaayo, materialistic kaayo. So kung materialistic ka, wala may problema kung doon na kay daghang kwarta, pero kung wala kay kwarta, igo lang gani sa pagkaon sa adlaw-adlaw nimo nga mga panginahanglanon, then ayaw na lang or ipatigbabaw ang imong pagka-materialistic. Now, they are afraid they will never be able to satisfy your cravings for stuff. Kaya naman, pag materialistic gani ka, mahadlok unya ang imuha unyang mahimong bana or asawa na dili niya mahatag ang tanan nga imuhang gusto. That's why be self-controlled and modest with your money. Another one is maturity. Before ka mosulod sa kaminyoon, make sure na kanang hamtong na ka. Hamtong dili bot pasabot hamtong sa edad kundi hamtong diha sa imong hunahuna. Okay na may hamtong na ang edad pero bata pa og hunahuna. Napoy bata pag edad pero hamtong naman og hunahuna. Ang buot pasabot sa hamtong nga panghunahuna is responsable ka na. That's why kinahanglan trabahoon nimo kini nga area sa imong kinabuhi kini ginatawag maturity kay pag sulod mo sa kaminyoon dapat responsible ka na diha sa imong mga action. You can take care of yourself. How can you take care of a spouse or your children? Kung di nimo kaya nga atimanon ang imong kaugalingon, kung irresponsible ka diha sa imong kaugalingon, saon nimo pagiging responsible ngadto sa imong mahimong asawa o bana o sa imong mga anak kung sa imong kaugalingon gana responsable ka na. Unom, friendship skills. Learn to be a good friend. After all, marriage, spending the rest of your life with your best friend. That's why practice gyud unsaon ang pagiging maayo nga higala. Tungod kay diha sa kaminyoon, magkig-uban ka sa tao ug ihatag nimo ang imong kinabuhi ug oras sa tao nga mahimo nimo unyang kauban sa tibok nimong adlaw sa kinabuhi. Diin mao ang imo unyang best friend, ang imo nga wife, ang imo nga bana. And lastly, solving conflict. Now, sa kaminyoon, sama sa akong gingon ganina, we'll have conflicts and disagreements. Adunay gyud mga panag-away, mga conflicts, mga bikil, adunay mga disagreements na namoy mga dili gusto. But it doesn't mean na kung dili ninyo ma-solve ang mao nga problema, mo declare na mo og bulag. The couple who last can solve differences. Ang kaminyoon daw nga magdugay, na solve nila daw ang ilahang differences. Sa unsa nga pamaagi, they solve their differences with love and respect than sharp words and fighting. Na-solve nila ang ilang mga disagreements, ang ilang conflicts, pinaagi sa ilahang gugma sa usag-usa o respeto sa usag-usa ug dili pinaagi sa mga hait na mga pinulungan na makapasakit sa usag-usa. Ug pinaagi ni anang gugmaha ug ni anang respeto nga mahatag nimo, masolve ang tanan. Masolve ang bisan unsa nga conflicts, masolve ang bisan unsa nga mga disagreement because of love. Because of your love, because of your respect sa imong nga asawa o sa imong nga bana. Dili pinaagi sa hait ng mga pinulungan kay kana makapasakit o makapasamad sa dughan o sa kasing-kasing. Now, before ko mo close or mo undang, preparation time is never wasted time. That's why kung wala pa gani ka maminyo, ayaw pagdali dayon. Pangandami usa ni nga area sa imong kinabuhi. Tungod kay ang pagpangandam dili usik nga oras. The more you sweat and preparation, the less you bleed in battle. Manggugubat, mga sundalo. Nga sundalo nato pag insakto ang training ana nila daghang mga singot ang moaga sa ilaha nga lawas sila because of the training. Gamay ra pod ang dugo nga moaga sa ilang lawas pag abot unya sa gubat, pag abot unya sa pakiggera tungod kay insakto man ang ilang preparation. Kana lang og talaygon ang Ginoo. Salamat sa inyo nga pagtan-aw. God bless everyone.